O zami sa Occidentalog sa tanang mga nagtanaw kanato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC Maayong Adlaw. Ako si Dazzle Humotikson and this is Ozamis Today. Sa ito ang mga headlines. Ikaduhang tuig sa paspas nga sistema sa pagproseso sa mga business permits nga gimugna sa Asinso Ozamis Administration gipadayon. Mayor Ando hinugna og adunay pundasyon alang sa pagpalapad sa iyang serbisyo sa Distrito 2. Makabubuhong nga pagserbisyo matagamtaman na unya sa katawhan sa Tibok Misamis Occidental. Senator Mig Zubiri personal nga mitambong sa funeral mass ni Mayor Michael Gutierrez. City Fire Marshal Senior Inspector Makamay mihatag detalye kalabot sa nitabong sunog sa Port Road, Barangay Carmen Annex. Ug karon ang maritalya sa Ozamis Today. Ikaduhang tuig sa paspas ng sistema sa pagproseso sa mga business permits nga gimugna sa Asinso Ozamis Administration gipadayon anyang reporting Bernal Texon. Good news para sa mga negosyanteng Ozamisnons. Gisugdan usab kaniadtong miaging adlaw Martes, Enero 4, 2022 ang whole year round business one-stop shop. Ang business-friendly processing mechanism nga gidesign ni Mayor Ando Aminal para matabangan ang mga negosyanteng Ozamisnons nga dili na magkalisod-lisod pa sa ilang pag-process sa mga legal nga mga dokumento para sa ilang mga negosyo. Kini ang nasayran gikan mismo ni Miss Melanie M. Cepres, ang Administrative Officer 5 sa City Planning Department Office kung CPDO. Kining naa sa lobby karon mo ni siya gitawag nato nga business one-stop shop. Diin ang ilahang ang mga aplikante for the application for the new and renewal of business permit is kanang kami na mga empleyado mismo ang mo process. So ang ato ang contact sa kliyente is only dito lang sa may covered court wherein mukuha sila og checklist sa requirements para ilahang i-comply, and then after nila ma-forward sa BPLO sa staff sa Business Permit Division, ang ilang staff sa Business Permit Division is sila na ang mo-forward diri sa gitawag nato nga BOSS, the Business One-Stop Shop. So diri na dayon ang processing backdoor nga operation. Matud pa, kini mao na ang ikaduhang tuig sa implementation sa Asinso Ozamis Business One-Stop Shop, ang unique business permit processing system sa Dakbayan nga gidesign sa local government unit para matabangan ang mga karaan ug bag-ong mga negosyanteng Ozamisnons nga nag-operate sa tibok Dakbayan nga mapasayon ug mapapaspas ang ilang pagproseso sa ilang mga business permits. Actually, ang boss mong good sir is per ARTA, whole year round is siyang activity. Pero sa pagkakaroon sa renewal, sa naami din karon until siguro mga January or January, February, depende sa directive ni Mayor. So far, sugod atong dito, no? Pag-iba na ba itong mga gagawin sa process of report? As of today, sir, sa na-receive na mo diri sa among office, ang atong applicant is only 68 pa lang ka-applicants. Inclusive na ni siya sa renewal and the new application. 68 pa. Ang pagproseso sa stress-free business permits application ang gipahigayon sa atong open-air City Hall covered court. Samtang subay niini, mihatag og giya si Miss Melanie Cepres sa mga aplikante kung unsay ilang angay nga pagabuhaton para mas mapadali, mas hapsay og iwas stress ang ilang pagproseso sa mga business permits karong tuiga. Business permit application for the new for the new business application, ang ilang kinahanglan i-comply is the unified business permit application form nga makuha dito sa covered court sa business permit nga booth na sa covered court, and then kinahanglan nila ipanotarize. They also need to comply to provide the barangay clearance,
to execute the sworn statement of capital, the DTI, locational clearance from our office sa city planning, sketch ilang business, and then if ilang business or place where asa nakalocate ilang business is ilahang own, so they have to provide proof of ownership and then mag-execute sila affidavit of non-rental. For businesses nga nag-renta lang sila, so they need to secure they need to provide the sworn or notarized nga lease contract and then the business permit sa ilang lessor. For kuan naman po sir, for the renewal, same, they have to secure the permit form gikan sa BPLO, and then the requirements same lang siya sir, barangay clearance, sworn statement, the previous year nga business permit, and then same if they own the business or the property where ilang business located, same proof of ownership, affidavit of non-rental. If they are leasing or renting, same gihapon the notarized lease contract and then the lessor's business permit. Matod pa ni Ms. Cepres nga kung kumplito lamang ang mga required documents, sigurado og posibleng makuha gilayon within the day ang business permit sa usa ka negosyante. Actually, dali na siya, sir, especially kung kompleto ang ilahang mga requirements. Smooth ang iyahang process. So, pwede siya ma-release within the day. Basta kompleto lang ang requirements. Yes, kung mahuman lang. Kung kompleto, wala problema. Kini ang sukwahi sa na-experience sa mga negosyante kaniadto sa dili pa si Mayor Ando ang nagdumala ingon ng mayor sa syudad, matud pa ni Ms. Cepres. Saka ni Adto, sir, before sa time ni Mayor Ando, sa una, ang mga kliyente good mismo mag-transfer sa documents from one office to another. Like, maadto sila sa BPLO, and then after, ilahang ikuha ang papel, sila magdala mismo sa papel, transfer sila from one office to another. Unlike karon nga, kami na, mga empleyado na mismo, igo na lang sila, mukuha, mari sila para sa payment, and then the last pag-anin nila is to get their permit na. Matud pa kaniadto, medyo langan og mas dako ang gasto sa pag-process sa mga business permits sa mga negosyante. Gumikan kay makagasto pa man sila og gas or pamiliti para magpapirma lamang sa mga dokumento. Sukwahi karon nga giusa na sa usa ka binyo ang paglukat og pagproseso sa mga business permit. Lahi ra kay sa una mo gud sir, maabtan pag dugay ang processing dayon. Hassle pud sa part sa katong mga business owners kay like transfer pa sila from one office to another, so additional transportation cost, then medyo malangay pa pud. Mapasikarbuhon si Ms. Melanie Cepres nga mipahayag nga daghan silang nadawat nga mga positive comments gikan sa mga negosyante sa syudad nga nakadayeg sa initiative ni Mayor Ando Waminal sa pagmugna ni ining business one-stop shop. Ug sa makausa pa, gidasig na usab ang tanang mga bag-o ug daang mga negosyante sa Usami City sa pagprocess na gilayon sa ilang mga business permits. Pinaagi niining gimugna nga walay hasol ug langan nga asinso Usami's Business One-Stop Shop. To all the business establishments within the Usami City, giawhag mo na ako sa pagprocess sa inyong application sa renewal, and even sa katong mga bag-o nga mga negosyante nga nagplano nga magtukod og negosyo diri sa Usamis to process na their business permit. Kay karon nga process dili na gid siya hassle, dali na lang kaayo siya, dili na siya i-submit lang ang papel, dili na maabtag pila ka days, as long as kompleto lang ang documents nga yung i-present, okay na gid kaayo siya. Alang sa Usamis Today, ako si Bernal Texon. Salamat Bernald. Mayor Ando hinubna og aduna nay pundasyon alang sa pagpalapad sa iyang serbisyo sa Distrito 2, makabubuho nga pagserbisyo matagamtam unya sa katawhan sa tibuok Misamis Occidental. Gitutugan ni Boyet Lumapas ang maong balita. Ania ang iyang report. Tungod sa nakita sa mga lideres og sa katawhan sa dakbayan sa Usamis og sa tibok Distrito 2 sa Misamis Occidental sa pagdumala ni Mayor Ando sa dakbayan, nga daghan na nga mga programa ug proyekto ang iyang napatuman. Sa una niyang paglingkod isip mayor, iya dayon nga nahatag ang 51 ka mga rescue vehicle aron adunay magamit ang 51 ka barangay sa dakbayan sa Usamis sa panahon kung adunay emerhensya.
mga proyekto sa matag kabaranggayan sama sa pagtukod sa mga barangay hall buildings, sa pagkonkrito sa mga barangay roads og ang pagtukod sa mega sports complex nga joint effort kini sa LGU Usamis og ni Deputy Speaker Attorney Henry Iswaminal og ang pagtukod sa district quarantine facilities sa barangay Kinuman Norte og ang programa nga free hospitalization og free burial assistance nga daghan na nga mga usamisnon ang nakapahimulos niini og ang ongoing nga pag-install sa mga street lights sa mga kadalanan sa Dakbayan og ang planong pagahimoong wellness park diha sa Kuta Square nga masugda na kini karong tuiga. Pipila lamang kini nga mga programa o proyekto nga napatuman na sa Asenso Usamis Administration ubos sa pagdumala ni Mayor Ando. Sulod pa lamang sa mokapin sa 2 ka tuig sa iyang pagdumala sa Dakbayan nga nakita og napahimuslan na sa katawhang Usamisnon kini tungod usab sa iyang hugot nga pagpatuman sa good governance og zero corruption nga pagdumala sa Dakbayan. Tungod niini, ang mga lideri sa Misamis Occidental, partikular sa Segundo Distrito, ilabi na ang kinabag-ang katawhan, naghangyo kang Mayor Ando nga siya ang musunod sa iyang amahan nga si Deputy Speaker Attorney Henry Iswaminal isip representante sa Distrito 2. Gumikan kay nakasiguro sila nga si Mayor Ando ang angay nga mopadayon sa mga programa o proyekto nga nasugda na sa iyang amahan aron nga masiguro nga mapadayon ang paglambo sa Distrito 2 tungod sa gipakita nga track record niini sama sa pagpaasinso sa Dakbayan sa Usamis. Sa interview ni Konsehal Juanito Junjun Sakin sa mga sakop sa media ning Dakbayan, matud pa niya nga iya usab nga nakita nga hinog na si Mayor Ando nga mopalapad sa iyang serbisyo ngadto sa Distrito 2 isip hulip sa iyang amahan nga si D.S. Waminal nga naa na sa iyang katapusang termino isip representante sa Segundo Distrito og magpapili karon isip gobernador sa probinsya sa Misamis Occidental. Matud pa sa konsehal nga si Mayor Ando adunay pundasyon nga mopalapad sa iyang serbisyo sa Distrito 2. Kini tungod usab sa hugot nga pagpatuman sa good governance ug zero corruption nga pagdumala sa Asenso Usamis Administration. Nga tungod niini ang Dakbayan sa Usamis ana-ana sa dalan sa pag-asenso. Sa akong assessment ni Mayor, hinog na siya nga mosunod sa trabaho sa iyang amahan. No, kining naa na sa igong pundasyon nga mopalapad sa iyang serbisyo sa distrito. No kay duha pa mi katuig og tunga. Kami sa konseyo, usa na sa kong giistorya sa iya nga kami mayor dili gyud mi gusto nga mo palapad ka sa imong serbisyo kay nakita na mo ang dako nga kasuhaban sa Usamis, pero ang mga tao mo'y naghangyo nimo, ang mga lideres mo'y naghangyo nimo aron mapadayon kung unsa man ang wala mahuman ni Deputy Speaker Henry Waminal. So dili mi makapugong nimo ana kay ang mga tao ug ang mga lideres naman mooy nanawagan nimo nga ikaw ang adunay igong katakos nga mopuli ni Deputy Speaker Henry Waminal. Mahinumduman nga sa wala padawata ni Mayor Ando ang hangyo sa kinabag-ang katawhan og sa mga lideres nga siya ang musunod sa iyang amahan nga si D.S. Waminal isip representante sa Segundo Distrito sa Misamis Occidental. Iya una nga gisiguro nga ang mopuli kaniya isip mayor sa Dakbayan sa Usamis nga adunay panglantaw nga susama sa iyang tinguha sa pagpaasinso sa Usamis sama sa pagpadayon sa iyang nasugdan na nga mga programa o proyekto sa Dakbayan og kini iyang nakita sa iyang igsuon nga si Attorney Henry Indy Waminal Jr. nga iyang kasamtangan nga legal consultant. Iya kining gihangyo nga mo puli kaniya isip mayor sa Dakbayan
og wala magdumili si Attorney Indy sa hangyo ni Mayor Ando nga siya ang mohulip isip mayor sa Dakbayan. Tungod kay nakita usab ni Attorney Indy ang katawhang usamisnon nga usa sa ilang gihangyo nga gawa sa pagpadayon sa mga programa o proyekto nga nasugda na ni Mayor Ando, gusto usab sa katawhan nga dili na mobalik pa ang sitwasyon sa Dakbayan nga nahiaguman sa katawhan ang kahadlok tungod sa dili maayo nga kahusay og kalinaw, o gipaniguro usab kini ni Attorney Indy nga dili na kini mobalik pa sa iya na unya nga pagdumala sa Dakbayan isip mayor sama sa pagdumala ni Mayor Ando. Ang inyong mga kapitan o uban lideres, inghangon yung mapudyod sa amuang pamilya nga kung pwede ba usa pa sa amuang pamilya mo'y musulod aning pagpanerbisyo para makasigurado ta nga katong medyo daot po yun nga sitwasyon nato sa una, dili na yun mobalik. Napabay gusto magbalik ta atong kinaiya sa syudad sa una? Diba? Tungod niini, gipasalig ni Mayor Ando sa katawhang usamisnon nga kun unsa man ang ilang nakita nga mga programa o proyekto nga iyang nahimo sulod pa lamang sa mokapin sa 2 ka tuig, iyang gipaniguro nga mapalabwan pa kini ni Attorney Indy sa iya na unya nga pagdumala sa Dakbayan sa Usamis. Matud pa usab ni Konsehal Sakin nga ilang nakita ni Attorney Indy nga adunay sinseridad sa pagserbisyo nga mobati sa panginahanglan sa katawhang usamisnon, og iya usab nga nakita kun giunsa pagdumala ni Mayor Ando ang Dakbayan. Gidugang pa sa konsehal nga ang pagserbisyo nagkinahanglan kini og saktong pangutok og adunay gugma. Tungod kay kung aduna kay gugma sa imong pagserbisyo, imong mahatag ang tinud-anay og lubos-lubos nga pagserbisyo alang sa kayuhan sa Dakbayan, og aron nga mo asinso ang katawhang usamisnon sama sa pagdumala ni Mayor Ando. Nakita po na mo ni Attorney Indy ang yahang sinseridad, no? Serious type nga tao nga mubati pod sa panginahanglan sa katawhan nga diin nakita po niya giunsa pagdumala ni Mayor Ando ang Dakbayan sa Usamis, no? Kung mao ni accomplishment ni Mayor Ando, matupad ni Mayor Ando nga i-times 10 pa ni Attorney Indy, no? So pasabot nga Attorney Indy naagid siya kini magong mandribisyo ta kung wala kay gugma sa imong pagserbisyo, dili ka may mong epektibo sa pagkatinuod lang. Sama ra gud sa imong asawa gud, kung wala ka nahigugma sa imong asawa, dili na ka epektibo sa imong asawa. Pero kung kay nahigugma ka sa imong posisyon, nahigugma ka sa mga tao, bisag unsay mahitabo, imong serbisyohan sa tinuoray alang sa kaayuhan sa Dakbayan sa Usamis, aron mo asenso ang katawhan sa Dakbayan sa Usamis. Mauusab kini ang himuon pohon ni Mayor Ando sa iya na unya nga paglingkod isip representante sa 2 Distrito sa Misamis Occidental, ang paghatag sa lubos-lubos nga serbisyo alang sa pagpadayon sa kalambuan sa Distrito 2. Og mauusab ang himuon ni gubernatorial candidate Deputy Speaker Attorney Henry Iswaminal ang pagpaasinso sa tibok probinsya sa Misamis Occidental aron nga matagamtaman na unya sa unang distrito ang mga programa o proyekto nga natagamtaman na sa katawhan sa Distrito 2 sa Misamis Occidental. Og sa pagdumala na unya ni D. Iswaminal isip gobernador sa probinsya, Mayor Ando isip representante sa 2 Distrito, og Attorney Indy isip mayor sa Dakbayan sa Usamis, uban sa ilang bando sa Asinso Misamis Occidental, Asinso Distrito 2 og Asinso Usamis, nga natagamtaman na sa mga Usamisnon ang lubos-lubos nga pagserbisyo, matagamtaman na unya sa tibuok katawhan sa Misamis Occidental ang makabubuhong nga pagserbisyo sa katawhan sa Misamis Occidental. Alang sa Usamis Today, kini si Buyet Lumapas. Salamat, Boyet. Senator Migs Zubiri personal ng mitambong sa funeral mass ni Mayor Michael Gutierrez. Atong dawaton ang report ni Leon Shumidalio.
Tungod sa kasuod ug sa kadugay na sa ilang pagkaamigo ni Senator Juan Miguel Mig Zubiri ug Lubisayna Mayor Michael Gutierrez, mao hinungdan nga personal gayud nga mitambong ang senador sa gipagayong funeral mass ni Mayor Gutierrez natong Enero 4 ning tuiga sa St. Francis Xavier Church sa lungsod sa Lubisayna ug mihatag sa iyang pahisubo ngadto sa pamilya ni Mayor Gutierrez ug sa tanang katawhan sa lungsod sa Lubisayna ug sa tibok probinsya sa Misamis Occidental gumikan sa pagtaliwan ni Mayor Michael. Sumala pa ni Senator Zubiri nga nahimo niyang close friend si Mayor Gutierrez sukad pa niya tung tuig 2010 panahon nga konsyal pa sa maong lungsod si Mayor Gutierrez ug kanunay siyang mobisita sa iyang opisina sa Senado. Gani matud pa ni Senator Zubiri nga sa diyang mi-resign siya ingon nga senador niadtong tuig 2010, usa si Mayor Michael ang miadto sa iyang opisina aron paghatag sa iyang suporta o sa iyang pagpapili sa pagkasenador. Si Mayor Gutierrez ang number 1 og nangulo sa pagpangampanya dinhi sa Misamis Occidental. Gidugang pa ni Senator Zubiri nga sa matag birthday party niya dili gayud mapakyas ang presensya ni Mayor Gutierrez. Dili gayud makalimtan sa maong senador ang kabuutan ni Mayor Michael sa iyang pagkamatinabangon ug sa kadako sa iyang kasing-kasing alang sa mga kabus ug timawa. Maong sa iyang nasayran ug nakita ang video diya sa Facebook page sa netabo nga shooting incident niadtong Disyembre 22 tuig 2021 na siyak ug dili siya katuo sa ginangatan ni Mayor Gutierrez ug iyang giampo ngadto sa kitasan nga makabot gayud ang hustisya sa kamatayon ni Mayor Gutierrez. Kana si Michael Gutierrez buutan matinabangon usa ka tawo nagdako kay kasing-kasing para sa ato mga kabos ug timawa. Dugay mi magstorya sa Senado ang iyang mga pangandoy, ang iyang mga plano para sa Lopez Haina ug sa ato mga katawhan sa Misamis Occidental. Ang iyang hangyo sa ako na mga project, dili na mga project na panggarbusong tao. Kini mga project iyang pangayo sa ako mga kaigsunan, puro mga healthcare center, daycare center, classroom buildings para sa iyang lungsod. Mao kanang klase na tao si Michael Gutierrez. Muna, pagkaibalo na ako katong Christmas Eve na siya gipusil, Manila man ko itong panahon na I was in a state of shock. Shock yun ko. Di yun ko magkatuon na hinanaghihimo sa iya na kay mga video sa Facebook. Pagtanaw na ako, pastilan. Kinsa ni mga tawhan naman. Ako gaampo lang ko na makapot sa hustisya ang pamilya ni Brother Michael. But nevertheless, let us celebrate his life as a public servant. Usa makugihon o matinabangon buutan ng public servant. Naimuduol sa iya, bisan dili taga Misamis Occidental kay mag-uban mami usay mag-lunch mi dito sa Manila. Naisay makitaan nakabus kulang gamay sa kinabuhi, iyan ang tabangan. Emosyonal si Senator Zubiri sa diyang iyang gipadangat ang iyang mensahe ngadto sa iyang pinaka-close friend nga si Mayor Michael og gihangyo usab ni Senator Zubiri ang katawhan ilabi na ang mga lideres sa probinsya sa Misamis Occidental nga magkahiusa og ipadayon ang advokasya ni Mayor Gutierrez, ang pagtabang sa mga kabus og himuon nga inspirasyon ang kinabuhi ni Mayor Michael, ang paghatag og tabang sa mga nagkinahanglan. Michael, I love you, partner. Wala di mo ko sagdi bisan wala na ko sa politika, amigo lang gyapon ta. Pag-resign ako 2011, wala ko sa politika up to 2015. Sige kay tawag sa akong cellphone. Muna amigo. Bisan wala ka sa posisyon. Sige gyapon sa pag-amigo, pagpalangga kanimo. That is Michael.
is a big loss to Misamis Occidental and to public service. But I know, as I said, God will reward him with a better life in heaven. So sa inyo na tanan, daghan kay salamat. Daghan kay salamat sa pagpaminaw ninyo. Michael, I love you, partner. Daghan salamat. Alang sa Osamis Today, ako si Leoncio Medallo. Salamat, Leoncio. City Fire Marshal Senior Inspector Makamay mihatag detalye kalabot sa nahitabong sunog sa Port Road, Barangay Carmen Annex. Ma-report si Rino Carlo Lee. Naalarma ang katawhan sa Port Road, Purok J sa Barangay Carmen Annex, Ozamis City sa nahitabong sunog ni ining dapita sa may alas 5 sa hapon adlaw Miyerkules, Enero 5, 2022. Matod pa ni Fire Senior Inspector Erwin Peter Makamay, ang head sa Bureau of Fire Protection kon BFP sa Ozamis City, nakadawat sila og tawag nga adunay sunog didtong dapita sa may alas 5:11 na sa hapon. Og matod pa sa mga nakakita, alas 5:06 pa lang, klaro na gayud ang aduna nay sunog sa maong dapit. Diin matod pa ni Senior Inspector Makamay, doon na gayoy 5 minutes nga gap between sa discovery of fire ug sa pagtawag ngadto sa buhatan sa BFP. Human makadawat sa tawag, dali usab nga miresponde ang BFP Ozamis ug gideploy diretso ang duha ka fire trucks aron maagapan ang pagkuyanap ug ayo sa sunog. So immediately nag-deploy din tag mga fire trucks, no? And duha gid ka fire truck ang atong gideploy dayon para masiguro nato gyud, no, kay mo man ato ang SOP dire. Giwala nato natong usa sa mudagan dayon ayan na dayon mudagan ng uban. So to make it sure nga sufficient gyud ang ato ang manpower, ang atong tubig during the conduct of fire suppression operation, mo na immediately duha ka fire truck dayon ang atong gideploy dito. Now, upon arrival sa area, nakita na to nga kuha na gyud kanang dako na gyud ang kalayo. Actually, base sa report diri, ang sunog gibana-bana nagsugod og alas 5:06. So nagtawag sila base sa report nato diri alas 5:11. So dunay 5 minutes nga gap, no, between sa discovery of fire. Lahi man ang discovery god kaysa pagtawag nimo. Na discover nimo anya dugay ka katawag, anya wala ka katawag dayon, dili man nato kwentahon gikan sa pagtawag hangtod sa pag-abot sa BFP. So mo ni dapat nato kwentahon. Apan pag-abot sa BFP Ozamis sa maong sunog, nakita ni Senior Inspector Makamay nga dako gayud kaayo ang sunog. Mao nga mi-declare kini og fourth alarm, nagpasabot nga nangayo na kinig assistance sa mga silingang fire stations sama sa Tudela, Sinakaban ug Tangub City. Karon sa dihang mas nagkadako pagayud ang sunog ug sa self-assessment niya nga murag mokatay gayud kini sa pikas nga building, diin mas dako na gayud kining problema og trabahoon, mao nga nag-initiate na kini og nangayon na usab og permiso sa Provincial Fire Director. Mideklarar na gayud siya og Task Force Alpha nga nagpasabot nga apil na niini pangayo og assistance sa mga fire trucks gikan sa Bonifacio ug sa Oroquieta. Nakita nato dito sa area nga ang kalayo kuha na gyud kanang sila abot gyud kay ba. So nag-declare dayon ta og fourth alarm, no? Fourth alarm meaning ang atong mga neighboring fire stations sama sa Tudela, Sinakaban, Tangub nagresponde dayon. Now pag-assess namo sa area, tan-aw ginako kuan man gyud kanang murag proactive ko ba, proactive. What if kini nga kalayo kumudagan diri sa side sa GB Hotel? Dako na kay trabaho. So with the permission sa amo ang Provincial Fire Director, gi-raise nako og Task Force Alpha, no? Meaning Task Force Alpha fire station gikan sa fire trucks coming from Bonifacio, mo ni pinakalayo and Oroquieta, nagresponde sila diri, no? Para kuan gyud kanang para masiguro nato nga do na gid tay sakto nga fire trucks. So munay ako ang kakuanan ako, munay akong gikuan ba, akong gilantaw ba nga di ni pwede. Dapat matawag itag backup daan kay lisod kayo kung ayar ata mo tawag kung nakatabok ng kalayo. So muna ang atong alarm naabot gid siya og Task Force Alpha.
Ang sinugdanan sa sunog matod pa ni Senior Inspector Makamay sa ilahang initial nga investigation diha nagsugod sa likurang dapit sa Northwestern Mindanao School of Technology. Base sa witness sa moong sunog, sa sinugdanan nakita pa niya kini nga medyo gaaso pa apan gibaliwala pa niya kini tungod siguro kay wala pa siya nakarealize nga sunog na kini ug hangtod sa may baga ang aso ug midako na gayud ang sunog. Matod pa sa hepe sa BFP Ozamis nga mas maayo gayud unta nga katong gaaso pa ang kwarto nga giingong sinugdanan sa sunog, gireport na kini diretso sa ilang opisina aron makaresponde ug mapugngan pa nga modako ang sunog. Now, while nagkuhan siya adto, nakita niya nga napay gaaso. Naigaaso atong kwarto nga gikataho nga dito nagsugod ang kalayo. Oh. Sige lang mo kuha na tabi. Gaaso ko no. So, ako siyang gipangutana nga pila ka minutes gikan sa pag-aso ug pagdulong pagkuan sa kalayo kanang pag sila abyon aka na bang visible gid ang kalayo. Isa nga hingkuan pa kuno pila pa kuno ka minuto kuno basta ni aso hangtod ni kusog ang aso dili po siguro sila aware og sunog na bato ug unsay naa siya ngono gumikas siya ang pagkabata niya wala dayon siya nakatawag sa tabang no supposed to be kadto unta nga time doon na nakatawag sa BFP adto para dili na gyud unta maabot pa sa punto nga may ana ang mga damages nga atong makita. Apan kinitanan gipasabot pa ni Senior Inspector Makamay nga dili pa kini ang final nga resulta sa investigasyon kay kamulo pa sila pagkalap sa mga ebidensya ug interview sa mga katawhan nga naa sa akto aron gayud matrace ug mahibaw-an kung asa gikan ang sunog. So sa pagkakaroon dili pa ta makahatog og konkreto gyud nga kuano nga hinungdan or resulta kay it's too premature pa gyud mo istorya ta nga mo ni hinungdan kay kamulo pa man atong investigation karon og pagkalap sa mga evidence or mga evidences. Duha ka building structures usab ang naugdaw sa maong sunog ug mao kini ang Johnny Ukay-Ukay at bang sa Gaisano ug portion sa building sa Northwestern Mindanao School of Technology. Actually duha ra gyud ka bok kaloy sa Ginoo. Johnny Baran na katong Johnny Ukay-Ukay ug katong ilahang kakuan kang Ma'am Superable. So muro to ikaw. So katong mga building sa Liyo sa Ukay-Ukay sir, pero nanghagba ganitong to. Apil to sa mga building. Apil to sa dito. Kay dako na siya nga kuan, dako nga area. Mo bitaw nga dunay report maingon nga diya sa Ukay-Ukay gasugod no dili. Dito gid sa kuan gid, dito gid sa pinaka likod gid kayo. So tumoy gid nga kuan. Taas nga area. Nadeklarar usab nga fire under control ang maong sunog sa may alasay sa sayong gabii. Diin gisusi o gisulod gayud niini ang maong building aron masiguro gayud nga wala nay ember o mga baga nga posibleng musiga pagbalik. Ug sa may alas 7:13 sa kagabinon, nadeklarar na kining fire out. Fire out. Alas 7:13. Ang fire out. Actually, from under control to fire out, nidagan pag mga oras kay ngano wala sa ako hing declare og fire out kay napa may aso sa taas manggod. Though nag-declare na ko fire under control, but pasabot control na to ang situation. Pag yung tag-control, dili na makaspread, dili na makatag og injury. Pero once nga napay kalayo, napay aso nga makita na to, dapat dili ba kita mo-declare ng fire out. Gibutyag usab ni Senior Inspector Makamay nga ang kaepektibo gayud sa BFP magdepende usab sa kapaspas sa tawo nga motawag ngadto sa ilang opisina. Kay kung sayo gayud ang report og sunog ngadto kanila, mas sayo usab sila nga makaresponde. O gihangi usab niini nga padayon nga magmabinantayon sa kabtangan og panimalay nga dili gayud malimot sa pag-check sa mga gas stove, mga outlets ug uban pang posibleng mahimong hinungdan ug sunog. Ang kaepektibo sa BFP sa pagpatay og sunog nagdepende sana siya kung saan pag-react sa mga tao. The more nga makatawag sila dayon, the more po nga makaresponde dayon ta. So siguro kung nakatawag dayon sila adto, sa kadto pa lang stage nga nag-aso, makadamage man gani ang kalayo pero dili na gid siguro kaabot diri sa tubangan pa. Kay mapugna naman to nato. Mapugna na. Alang sa Ozamis Today, kini si Rino Lim.
Ang Ozamis Today hatid kanato as a public service feature sa Asenso Ozamis News Channel ug sa pagdumala sa LG Ozamis pinaagi ni Mayor Sancho Fernando Ando Waminal. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages, Mayor Ando Waminal and Asenso Ozamis News Channel, and please subscribe to the official Asenso Ozamis YouTube channel. Sa ngalan sa kitubokang AON sa team, Dazzle Humotikson. Daghang salamat. Asenso Ozamis, Asenso Segundo Distrito, Asenso Misamis Occidental.